Mga bay, naraning plat na to ato ang tubeless sa nigawas ang plap mga bay, luoy kaayo. May lagula ni nagisi atong plap nga pang tube. Noon baga man kay ni, di basta-basta tungod ani mga bay, gibulkit. Tuhog-tuhog ra man ko ni sudlot. So dili siya maayong inana mga bay. Wa pud ako ni nabutag silant panggod. Kung nawdan tanay silant dili na basta-basta daw kuno nga mo sa tunok sa tamtak sina basta-basta daw kuno nga mo hiyos. So nakapili na tagligid, maxis gyapon tay puli. Gapinan sa tong amigo pag ligwat para nga dili madungagan ang gara sa tong rim kay daghan ra ba mga tama kilid nang igug bato kana lagi mag small tagligid magmay-gamay tagligid mo na delikado. Pangatong mapuli karon balik ta sa 7090 kani 7080 man so medyo gamay-gamay. 7090 ato ang ipuli karon para nga kani magamit pa daw ni nangutana ko sila pwede pa daw ni katong mabulkit ni sa katong sa sulod nga ipilit mga bay. Pwede pa nato ni Abante pero atong Abante nga 6080 baga pa man. So di sa ato ilsan Maxis gyapon ang brand. Tanaw na tong flap bay kung ay okay ra ang flap mga bay wala gigisi. So salamat jud nga wara naon sa flap baga kay na sa mga bay nga flap nga pang tube. Na kung ganahan na so dara tong ligid nga igili 7090 Maxis gyapon. Pero wala sila yung spike mga bay. So inanara nga spike akong nakita na ko. So wala ko choice ana kay gabi naman lagi. Nahitabo murag mga alas 6 sa gabi na. At padlong na alas City. So munang napugos tag-ilis na mga bay. Ang presyo na 1,350. Wala labot sa sealant nga 95. Then libor nga 150. Munay na gamit na to ana mga bay. Itong gipa-plaster nga flap. Gi-check kung na-plaster ba kay basig mag-leak o di ma-plaster. Naratong ligid Maxis gwapo mga pang style sa kan mga bay sa spike ang pindot sila gyapon ilong pang long ride. So dara tama mga bayon ni dako ang banga gamay mantana kay tamtax ra nya gilugit man ni dako jud. Sa butang grasa para nga inig pasulod humok atong Abante atong butangan nig silant mga bay pang safe. Kay nganong nag-inani ko mga bay nag-ilis ko og pinakalit nga ligid dili sa ingon nga na flat pod na siya napasalamat pud ko nga ni flat na siya nga wala pa nako na long ride kay long ride ra ba nako nig Cagayan Valencia to Cagayan so sayang kay basig nya gito tas dalan ta matrobulan nya na angkas Pasto da Max nang nag kaluyan nya ay pud ni bigay nga wala pa ko ka long ride gitaod na nga to ang 7090 nga Maxis kina chill ra tamak-tamakan ra sa mga bayo mana alira kayo so plaster na ato din na siyang pahangak ko kaya compressor siya ro gi musudlag hangin nasudlan no nga ang gamit nila katorang gamay nga so gidiskartean sa tong amigo nga mekaniko. Ang diskartean mga bay mo na diskarte para pakusog og hangin. Dako nga hose nya ibton tong connection ana bugosan dayon og alambre. Amo ni nga sealant atong ilunod. Ani nga sealant ang atong ilunod. 5 mga bay 95. Lang na. Ilunod kay pang depensa. Tunog og tamtak na sealant sa mga bay gisudlan na gi-align sa dang mga paligid para sa pa-align panog balik og hangin yan ang gibutag oil ang kilid para nga mo kaangid siya mo align gid sa mga bay kay bati kay og di ma-align ang ligid tapingig nara isudlan na so Maxis klaro kay Maxis yellow okay ra 7090 balik na punta ni dugay na pud gani mahilis mga bay kay atong niagi itong 7090 na kung assiste brand dagan yung 3 years sapit mag 4 years gud so kay ni mabalaan na to ni karon pag post na to ani nga vlog diri na ta magbase bisag milabay na ni siya og mga isa ka adlaw gikan sa akong pag edit aning video ha so at least nagyapon ko mabasihan pag-post sa YouTube kung pila sa katuig na tong gamit kay mo gawas man ni dito sa tong monetified man ni sa tong email nga oy ang imong gitaon nga ligid nag 1 year na nana ng YouTube mga bay
Unang maditik na ko kung nag 1 year ng mga video. Nangandamanan sa silent, gilugo na may kinimulugo atong amigo. May kinimulugo. Ayan ang ilunod karon. Pato-ato nga lang nako kay para nga mabutangan pangabante. Dipinsa ni kay para pang long ride matunok tag mga unsa pa ang ginagmay nga mga tunok-tunok. Dili dit mo hiyos dayon. Sila na balik hey mayabo niya na hindi na mabutang speakers noon. Sayang. Kapalit na tag otro ana. So yan na day ng hanginan. Balik ang trade sa kanyoto. Hanginan dayon. Dara, ni vacuum paganyo. Okay. Bago ba yung ligay niya paghahian may naghangin. Para nga sakto jud ba. Dara, goods na. Ito na siyang itaod karon. Kaya para nga makita na to okay ra ba kadako. Pero okay ra man gini kadako mga bay. Sa ito ning suwayan og top speed din mga bay kung nabatay kalainan na ning ligira na pod. Bago tag panggilid, bago lining, naka big elbow ta nga pure gyud pang Raider G, naka power pipe. Ito nang testingan og top speed mga bay. Kung nabay kalainan sa kuyo. Tao ta kung bearing sa sprocket mo din yung mabatian ni Maxog kago. Isdan gamit. Pila na ang lanta kay maglungrad ba ta. Alisod daog. Madautan to sa dalan so inanaon pag taod og pagbutang og grasa sa bearing. Kalami na nga bearing kay kuyo ang brand niya na siya cover mga bay. Nahanta nang ni cover kay di sa basta-basta dali madaot kay di man masudlan gyud og mga kuan balas-balas. So mo na safe nga mga bearing mga bay na i-cover. Kay ulay cover agay. Pero kung isaw way cover na wangay. Siguro na nga dali ra kay ni kuan pero dugay na pugay na mga bay marag dagan man siguro mga tulo pod ka tuig na kung bearing sa sprocket. Ako kabantay na ko ng mga bay manghunat ko mara sa feel nimo ba mo to akong gipakaguang sa ilalom dito dapit sa hub gyud wala may kago kay bago ba budong ilis yang sprocket bay way amot produkdungan sa sprocket ug ilis tanan lima na lagi ka way cover unang na sudlad jag buling tong dali uyog jud kayo kung kagago uyog jud kay siya mga bay so taod na ilang gilawagan na tong kuan brake pad para nga matik pagsalpak dili na mo sangit. So dara. Goods na taod na to ang yayamanin gold bolts. Kira o goods plaster og tanda yung pina timing hugot. Okay. Lights bira. Okay na. Sa ito rin abante, lunuran na natong silant. Para nga goods. So, shout out sa mga mekaniko da. So, kanya itong mekaniko nagtrabaho sa mga iba. Kailan sa nga na. Ko pangutan na po. Gabi na lagi. So, shout out na lang siyang tanan da. So, pakita nyo nga video. Kabalo na mo nga kung kinsa ang nagtrabaho ni. Shout out po sa tindahan. Ito ang nakuanan. Nadyo po ko naka-video dia kay mo gani nga akong gi-voice over mga bay kinana sila music dia kanta-kanta ba nagbutang sila FM sa kilid. So kung copyright niya ta na. Hasol na. So mo din isulod sa kuan mga bayo sa silant tay mga gumang magtulputol. So mo din mo tapak mga bay sang mga nabuslot-buslot. So mo din nga dako katabang mga bay orot na mga bay. So mga bay murasag na ipapilit. Sabo murasag na kuan ba. Nay murag gibutang nga unsa ba na. Say murasag latak-latik mga bay kung hikapo nimo. So mana, hanginan na po jag balik. So goods na. So mora na itong ma-share mga bay. So nag-ilis tag bagong ligid nga Maxi 7090.